Usa ka dakong sunog ang miulbo sa kabalayan duol sa bag-ulang gipaagian nga maa Magtuod flyover sa Davao City karong hapon lang. Saron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, alauna 15 sa hapon na report ang sunog din sa barangay Magtuod. Dapli ni sa Diversion Road, bisaka sa ikaduhang alarma, banda alauna 24 sa hapon. Ingon ani na kadako ang kalayo dihang nakuhaan og video sa ato ang kapuso nga si Darby Tan sa Purok 1A Lower Dampa, Barangay Magtuod, dig syudad. Makita akong bubiruhan nga nakigkumbate sa pagpasirit og tubig aron mapakgang ang dakong kalayo. Sa laing kuha ani asab ka baga ang itom nga aso kun asa nang hunong ang ubang motorista sa kadako sa maong sunog. Gani halos mutabok na sa kasada ang aso. Ang uban namalik na lang sa ilahang agi. Sa drone shot nga kuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao, makita ang kapin 80 ka balay nga naugdaw. Sumala niya Fire Senior Inspector Frances Sandrijas, ang spokesperson sa Davao City Fire District. Ana sa kapin gatos ang apektadong pamilya. Si karon ginasuta pa ang hinungdan sa sunog. Alauna 38 sa hapon gideklara nga fire under control ang sunog ug nagparayon pa ang overhauling. Usa ka residente ang naglisod og ginawa, hinuon gilayon siyang gihatagan og medical attention. Duol kini sa baguhay ra nga giablihan nga flyover ang insidente. Karong oras sa Sara ang mga apektadong residente namalik din hino sa ilahang mga naugdaw nga balay kay nanguha og mga butang nga pwede pa nila mapuslan o pwede pa nila mabaligya. Karong oras sa 5:26 PM sirado ning ilawom nga bahin sa southbound lane. Kini nga kasada dili pa paagian sa karon pero maagian ang mismong flyover din sa maa Magtuod. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.